Magbalik ka. Balik lagi ko. Sunod tuig. Sunod tuig pa mo balik ma. Ako replitin mo pagbalik. Hi guys, madyong buntag ninyong tanan. Salamat di ay kadyo sa inyohang mga greetings ni mama sa iyang birthday gahapon. Dari mis gawas. Hindi pala lakaw-lakaw sa hero. Tama na sila lakaw-lakaw. Sudnas ka na ilang tangkaw. Hindi karon sa dyan minamata kay sigiyan mo sa dyan balik sa syudad. Nagpapasundan sa dyan nanilhig. Good morning guys. Nanilhig si Papa Junjun. Ako dalig. Dito po ko sa sinaga. Ligamo. Narabay sige ingon. Hayahay kunugahang kinabuhi. Nanlain man tag sitwasyon sa kinabuhi. Di man parehas tanan. Ako kay nga nira mga jud ni nga kinabuhi. Bisag sawa pa ko nag-vlog. Nga nira gajud ko. Ang kinabuhi. Uli raman mi dani sa kuan para atimanon si mama. Mamanaya mo ang kuan nga naay kauban si mama. Itiguwang na. Kinaman ng tami trabaho. Regular mi sa mo ang trabaho. Abog. Ano nga mingan hayahay. Siyempre nabuhi ta danis kalibutan. May enjoy jud natin gato ang kinabuhi. Hindi ta magpaka-stress ng mga taong mga ilabtunon bitaw. Hindi na nato sila tagdun. Kaya kung nga naman nilang kinabuhi, kung ilang kinabuhi magani pait. Ilang kinabuhi hayahay. Kinamay lagi pero may mahilabot. Hayahay lagi kung kinabuhi. Bisag pobrita, pwede man nato himuon hayahay. Gato ang kinabuhi. Relax mo sa gato ang kinabuhi. Bisag pobrita. Hindi nato iwadwad. Para laman na makabot ng gustong kabuton. Bisag lisod. Kana makontento ra ba? Unsay naani mo ako kontento ra man ko ang kuan guys. Kinabuhi. O manay roles na hos ang kinabuhi nga magatiman ni mama. Kay mao man gajud na amo ang kasabutan sa ang sister-in-law. Labi to daghang prutas diha pa. Tanawon sa nato ni guys. Sugun sa ni namong ko hilig mong ko magkankaon nung kanang kuan prutas dag mga liso. Harang ipangit sa danhi mo nang nanirek na. Tanaw nato. Kani karnaba ni Kanaon siya na? karnaba manis bohol danhi sa injo hayabana. Yabana. Kanaon siya na? Parehas ra. Kanaon siya ni? Mangga man ni klaro kayo. Kani buongon ni. Bungo ni. Buongon. Hindi ka na nubuhay. Kanaon siya ni? Kana mangga. Kanaon siya ni? Ano ka na oh? Dapa o kani yabana ni siya. Yabana ni? Kani? Kani mangga. Kani kanang duhat ay kanang lumboy. Lumboy? Lumboy. Kanaon siya na? Yabana gyapon. Adi ni padakon kani mo delikado. Kani moy lumboy ni. Kanara mga yabana. Kani mangga. Mga nang prutas bitaw na nurek kay magkaon-kaon ko bahara may pangbalit sa dani ag mga liso. Ay lang na kuha na pa. Di diri ra man kutob na kay butang hero. Diri ra. Diri ra din ang swimming pool may diri sa gilid diri ang hero. Diya kani siya guys tambaw ni. Hadyo ning gibutang sa Pusa na. kaang kay tambaw ni kanang na UTI. Sige mag-inom si mama dani. Haning kuan ba udlot ibabad sa kanang kuan tubig. Diri ra nato butang balay sa hero kutob. Na pwede maigo ni mga prutas. Nandiya kani. Amikloy. Kaning alubera tambaw po ni siya kung mapasok ka. Pwede rin mong ibutang sa imuhang kuan. Sa imuhang pasok. Ang naghanang nanurok ng mga Mickey Mouse dari. Iba lang gigano na kung ipo pinakatumoy ka dito. Kaya magsimintor ba ko dito? Oh, simintoon na ba nini mo kaning ganyo? Taman diha. Muhang simintoon. Dito sa pinakatumoy sa portahan. Hindi pwede may tubig sa gawas. Kaya may mga iro-iro. Ako rin ang puslan. Dito na pinakatumoy. Itong prutas nyo. Gana bitong prutas? Kana okay na mga yaban na. Mayroon na kanang mangga. Kanang yaban na okay ra. Kanang mangga ay lang ng mangga. Kanang numboy ako na pagkano. Hindi ko na pwede gulo balay. Kay kuan. Kanang yaban na pwede raman na. Hindi mo na muda ko. Pero kani pwede raman ni pong puungon. Pong puungan barong di mo taas. Kanang mangga o lumboy mo na po kayo.
Kaya may na lang pod na ipunuan din yung kilid sa taang bay ba na itong palandong. Uy, bayo din na itong tagtangon, baribal din na itong Huwag man kay juta, asa man mo tanom dihang agyanan. sa bukid. Na kay nato pa kag bukid na idyo ang bukid, piso na pliti langit na. Kasalo kami papa ba? Itanong natin na Unja mo adto ra ka dito manguha kag lumboy, unja isa ka adlaw lakwon. Iyo, Ang lajuwa. atong dalon sa buhol. Dani daghang lumboy dito sa Bohol. Uli ra jud kag Bohol magtanom og lumboy. Daghanap na mo po. Mga nilabay na. Kaysa una sawa pa nay birha diha, magkaon ko, ana ko diha magkaon ag mga liso harang ipangitsa danhi. Mao na nga nanurok. Kaya mao man gajud na yang hiligan kaonon kanang mga prutas ba. Na ganito biyabas na ning terek bawa asa ra to. Karin ako dari butang balay sa iro, dire kini. Dari photo pa na. Diya sa likod kamikloy, itong payag kay nagbutang portahan ba yan eh. Nagbutang ko gamiganan, ang gianan gamay niya. Diba akong indikit, maputol niya sa kanya. Hindi na puto mo sa likod ng ano yan. Asa ilang portahan dito? Hindi lang tubang dari ang iro. Diag si Mikloy ma sa lipdan. Ano ba sa likod gamay, dili sila itapad, kaya gitapad, abot na dito, mati na po tayo layo ba. Gitapad layo na ba yung lagpot ko dito, dako ba itong diri ang sa iro, ana, ani, iro ni. Diya sa likod dapit, si Mikloy. Tanawon ra nato kung say itsura. Diri, muna yung sa iro, ano. May raman sa iro. Si Mikloy dito. Ang sound man jud guys nga mao man niya ang kinabuhi na may sige galingot-ngot god nga yahay kuno gahang kinabuhi na mo ayahay. Ang tubo man imong simod. Yan. Hayahay ra tanawon kay nagpakahayahay man kaysa magpakaluy-luoy. Wasa man mo magpaluy-luoy o magpakayahay. Ja wa mapunta nagpakarungingnan nga dato ta pakita man pud natin gatang tinuod nga sitwasyon wa mapunta nagpadato-dato kanang paisi-isi rata ang kinabuhi ba di nato iwad-wad dato ang kaugalingon para laman na lugson na tagkabot ng gustong kabuton bisag di makabot nga na ra natang kinabuhi guys. Hindi tamo pansin da ng mga taong mga toxic kay matoksik pud tagapil. Yan ako nang kupunan. Pero lang sa akong naon. O diha sa good na. Nandiyan na nimo gubon ug ma-plaster na nang kuan darhi para way sabod. Kani sa imo ang plaster manima tiwas. Hindi pa ko portahan na bakal. Frame ba bakal din ka nang sina ko ni balik kay pintalan para na. O manimahuman kay katong nabisi mi gahapon lakaw sa among kuan ni mama. Kuno tiwason ko. Balik na sigiyan guys. Iba't na ko klase na miglonis. Medyo mga gamit. This is so dalas karton. Mga gamit niya. Mga tupperware. Mga balunan. May dani jagi jang printer nga daan gi jara nang ipaadyo kay madyo na laman kuno na si Gamit. magamit dito si jang ginagmay nga pagkakitaan. Estudyante na yan. Printer boy. Di man nagubagod mo print pa na pero pino kay siya nawala ang katong print na dako. Feel na ko kaysa murag system mo. Dili na guba pa na din ang tanong gana mo siya problema. Pino kayo, gagmay kayo. Bilinta. Hindi. Kuno naman. Nasi babaw luag pa man. Ayaw sa gilid gi. Tungtong Dapat diya ang sa sa gilid babaw. kanang nipis. Kanang nipis may igilid. Kanang mga homok. Kanang si babaw. Saan ko? Tagsan lagi tani mo? Dadaan. Nadara na. Tigkaon pag biskwit. Kanang nipis diya. Kanang baga dito sulod. Napati usahan ni. Ano yung gihawas ng biskwit? Oo. Di ko pa dyan pa kaw. Hindi sa kumao. Yara na kay dugmok na ginahulog na giyan.
putos na ako na. Okay, na ako yung subject na general mathematics. Duha mo to dalo nimo kitsa may mugamit na sa kwarto, kitsa magkalkyo dia. Simingkoy. Katong Sharpie ko tim labang sa ulo. Simingkoy may magamit si Jahang Katong ipalit mga na to gamit. bago. Liw kasabot ato ba mo to kanang pang-advance. Pero magana pa sa- murag ka ng pang-advance ang engineering balisod kay Engineering tagiya. katong cashier akong dalo. Niyo, Loy ra mas mingkoy gi ngawon na punto nimo. na may kuan ba? Diyan mga puja sa mong kwarto. Na ako'y ka ng kuan, math mo, murag general math ba? Tay jud kuan. Unsa? Abi na ako magkurso og mga lolo kay wali math, ang gyapon na. Hindi naman kaya ng kuwan. Pwede li kay lisod. May fraction. Nung maglisod man kag math. Sayo lang jud lang kuan. Geometry sa pamanto. Sa mga circle ug laban ang Debate rin yung gusto. May pa magkuhan lang ka. Sumbagay. Squatio. Dam di bisag tablija. Basta di na magkaon ka og mga kuan ha. Milk tea. Kay grabe nag sugar. Puputi ka palit mananaw. Kay sugar na nagi magic sugar mo gibutang dana mga kanser. So sige ginaminom ng mga ingana. Suod na imong gipanghawa sinoon. Maglisod mo suod. Pizza. Pizza lang. Ang ako plus nga bloke na dahil. Kaya dyan ang gidaan ng ijang asnat-asnat. Ka maglisod gi. Kuan magud niyo ano bilag bike nga daan. Ako ni pandispat sa dito ni mga pisa-pisag bike diri nga nag-order mi siya piso na di sayo. Di magamit. Pandalo na ko to pa ko ni pumaligya. Naman siya sa Para makwarta ako idagdag puhunan sa akong print. mahal ba na na order? Mani 500 ba ni andol bar? Ano na? Limpyo ila nag-alcohol gi para mawala yung mga kuwan. Unsay mong palitan na nagmahalin? Kung dili kay extra nga ba ni paper, magpunto ko daan. Para huwag na ko sunod halin kay, ginan siya na to, di na to kung proud kung puhunan. Mahalin baka na. Baka mapalit na ng manubila raman na. May mahal mo. Mahalin na, uy. Pisa sa Hindi mo halin pisa-pisa oy. sa marketplace dagang mamalit. Mas ka na mahal maguna mga brand new. Marketplace bitaw ko maninda. Yung mahalin ng 600 eh. Palit na nimo gunom ka. Kuwan nga band paper. Pila pa yung balik dyan na. Barato na lang yung mga 300 300 ana. 300. Mahalin pa na 300. Tagpila din ng ink kung palitin. Kuan, tag og sa Shopee kay tag 80 ang botilya din. Upat man naka botilya kay itom, yellow, pink ug sayan o sa Di ada mo palit sa syudad. ug diya sa syudad Dagas mo palit kape? kay 130 150 ang botilya. Ug Dako. mag Shopee ka, barato ra kayo 300 kape nimo. Kumpleto na. Yung malit tagdaghag makakwarta ta. Magyatag na ni may tagang sweldo sa Facebook. Tugtong ipalit. Yung pangpuhunan. Palit ka daghang band paper. Ink. Kung di na ka mamroblema na daghang magpa. Dili, oy, Kuhanin mo. nagsugod man gud ko business, wala man gud kay puhunan. Kumbaga, agdala gud ang ink nga akong gigamit ato gikan pagud to diri sa kabutilya mo to akong gipatuyok sa di mga band paper sobra-sobra des taas. Sinam lagi humba. Ano ka na? Nagdam lagi ka sinugba. Nagdam siya sinugba. Sinugba lagi ko ano. Nawang mga sinugbagod, gamay ray may naguhing. Lagtigod. May dyan gipang da, sinugba. Pag sweetan sa ora mo'y nabilin, no, ganahang mama. Gilid. Ana. Mabalik na sigiyan, mamingawon na pud ka ba? Ginapagagando mo kano sa muuli. Tuguin na kay tandumanan ti bitay butangin nagkatong yawa ni mo des balay. Tabi ta. Yawi diri. Ano man Di ay ni oy. Dira patis oy. tinikawas na niyo mo dito sa amin ng padala. Nam, kompleto pa magkamutla duwa ka buok. Pikas. Ang naghanag og bitbit, Doon naman noon. magtaksi kage. Buklay ko oy. Doon rato. May mag Nga may karton oh, napay manubila. Ganyan talaga ang buhay, ma. Sikit sa gilid ng mga ginagmay.
Kawat yung space niya kung bagbag ba yun. Terus Ginoo ko ginirag hawas sud. Siguro ng Sudan, bahala na ng Bala ni. Bili ng uban kami ray magdani papag makadto mi. Sinabuhi. mga pambaligya, una niya mga mga scrap. Unsa? Liwat na imong anak ni mo hilig mga scrap. Oh, kwarta na po eh. Dili, uy, kato magud ng mga kaning usa dire kay pisa ni computer nga wala gamit. Malin pa day na. Uy, isog na kayang oras yan, nagdagan. Sa'yo yung giingon yan, alas 7 na giyan. Kabot ya po umabot na iguto galaon no. Kung kaon pa ka. May usok kaon siya dito. Karon kadadyon dito magdungag ka nimong sinugba. Sana nimo paginit. Init sa kawali. Ugi una. Dito gi. Alam mi ang pan. Sa plastic mo to. Yawi sa balay. Nga po. Mali mo di makuli ko Di diri. yawi dito ba? Nga gani. Nagdako gani kay makuli ko diri kadlawon dako kasud yapon ko. Ito karong udlaw na kung saan ka rito ko. Wala balay. Lagi mo ang plate eh. Isod sila ng yawi dyan. Kuha na nga. Pangsud na dyan. Kuha lagi, automatic na nga. Bawas kay naman kay ID. Pero minus akong plate kay kami raglipas. Malibog ko ng plate sa bus pa. Mga lagi pa uli pero barato pa doon. Iba-iba. Iba-iba. Sa konduktor na guro na ay na sila discarding ko. Sukot siguro na. Pila na di ay, pila na. Pag last, ang complete day 190, then karon kay 210. Balag na ko discount pero ibalik na ko kaya nga ko rag yung plate yan na 180, 190. Iba-iba lagi. Iba-iba. Mura gyapon dagana ba pero padulong mahal pabalik na yung syudad barato ra. Iba-iba. Sunod na pala mo back na yun. Kabaw bagod sila pagpadrong na rin sa probinsya, dakag kwarta pag palong dito, wala kwarta. Wala na. Sunod na po, uli mo baklay ako. Baklay. Kadlaw ng baklay. Pag uli-uli usahay may mga kuan kay si Lula. Wala na. Asin utang Ano na. sa iba mo? Kain. Ikaw gani magpaadyon. Anak ba? Kana may mo unahon, kana mo yung no, tanawa. Hindi tarawa. What I learned? Oo, exactly na kung basa na iglong ko nakuha ng bag mag... Magana na. Isara. Kani? Lukuta na, may buta. Ikaw. Tupag! Ay, nako! Napaday. Ay, buhay. Namong sombrero. Kanilang isod pa, oh. Kani kaya ako ni Balutong. Oh, isa. Nako. Palit mo sa biskwit gahapon. Kung siya paboritong Tarong na sa biskwit. ila Tagsa na lang tani mo, be? Ha? Tagsa lang ta. Ayaw lang, dadara na. Masud na lagi na. Kaya Pag kani. hinanapod giyan na bilin. Yan, tabay. Bito na ko na. Ha? Kapdi. Ano gana ni mo bitbit na pa'y mga butang na manas paper bag na gamay. Kalimot ka gyan na, malapak ni mo na. Nanipas yun. Butang sa paper bag na gamay na, ikan iko bag. Di pod mo bitbit. Iko bag ba? So, asawa naman. Ano, di na mabitbit. Bigan ra ba ni? Gan kayo na. Bigan ra man di. Pwede makabitbit mo ko ni perpag-usap pa. Oh. Ha? Makabitbit ko Isod ng kuwan. Nasol na kayo. Sakto na na. Sige. Di ba makadak? Gaan ra man ka. Nga ni paper bag. Sus, mangita pa mo kontra o. Para dili, lisod kinang bago puno kayo pa. Ayaw di. Oh, Nga na raw, ikabibad na raw, na kailang bitbitin pod, ganyan malimtan. Huwag si makabuha nga. Mura mo buntis nang ba? oh, di ba? Okay na. Ano pa nabilin? Sakto na. Kalaki na bibiyay, oy. Di sa tubangan ni butang, sa tubangan kay mahulog na. Yan. Ay. Wala. Si Mingkoy, gi. Nalangit na kang Mingkoy. Suta. Ako to dalong. Kita ka tong kuan pa, elevator ba unta-unta to? Elevator ta to no, tagbadji. Yan. Nagkato sa mga problema. Is murag elevator nga katong gamay pa. Asa mo tulusot? Kita ka tong igagi na to ang mabaw kay murag lusot-lusot ang tong pinaka fourth floor nga murag gitabunan nila screen. Ichito. Dili oy, elevator daw to.
Huwag ka mabuang elevator. Tungod ka kaya siya. Oh, Ha? oh, elevito. Kita nang ingon mo si Juan? Taglaan na ako. Tanga ay pag tinanga kay inihagdanan na kabutang. Ito, dad. Hagdanan na ang kilid, hagdanan po ito, kabuwang. Kuan na to, abang na to kay muna to sila pumunta nila Juan, elevator. No, nagisod di mo baby wipes. Wa ka na malit og baby wipes gahapon di. Kay namalit ka. Ano mo ko si Bibi Whip sa gamay? Wala na ko. Sa Prince, so dalagit, mo kita dito, dagko mo laway. Awa dito di ay. Madyo pa ka lagi. Di lagi naguba lagi ang iyang system bay nako ang siguro ana kay mo print pa na pero pino kayo dili mo dako ang litra ba. Para duha kay magamit ba nagdaghang magpa-print nimo. Unsa na hi? Resibo lagi, tuition lagi. Tuition sa college? Dili, uy, dinich is. Ibutan ay labay na sa Mana yung ka? resibong sa Mana kag eskwela diha. Mga notes lagi. pumuta na labay na. Sayang, kay sayang ka, pero magsuwat na. So bro mo Pero eksama, ay gamay, kung score na ko ano. suksok ang kapikig. Yeah. Kung ibutang day na may dakong plastic gahapon katong sa Prince. Dili pwede na gigilid ka na ikuan boy. Basta printer na pwede. Indot pa ni Buyag, 20 rabay kay ang syrup sa nilong, dinagkatong ipso na to, ipor na to. Pwede pero sa loob. Pwede lang ang syrup sa nimo. Ipangutan na sa hindi mo hindi mo sa kuan print Dili, ang pinakauna na ako aning buhaton, tigo man akong ink. Kag makapalit kong ink, ako si mag-troubleshoot. Ani, kiti man ako ni mag-troubleshoot yung ni ink. Dahil mo na nang gikon sa una. Usa una to, umupok na lamag. Karon di ay. Siyempre, nakasuli naman kong lang printer. Una na ko yung idea gabi ang saan pag-troubleshoot to printer. May nagprinta na lain na mo gawas. Adiyan na ako nadalpit na siya. Katong namalit lagi tao ng print ink na 700 lagi to. Unang gawas Mahal ang mahal. cartridge yan eh. Ha? Pero karon kay mahal yapon pero dora man ka buok to. Black of colored pero kada usa tag 300. 300? Mahal lang ko na na. Mahal. Tipid. Tipid no. Dugang Ang sa kabutilya to pila ka bulan ko na tong gamit. Kada ito kaya ron may ma-printer ipuli-puli kayo siging ka print kasi Dili, ano. tuyo gid na ko ni kinara ba no sabay-sabay dagan kay pa-print din kuwaon dayon ni ana para pikas ang print, pikas ko nag-print. So nung dawat kagdagan mo may mo sablay kay dawat kagdagan din ka ng tanan mo kaya rangi. Wala man kato gani naka-print kog 180 ka buktis paper nga ang gibayaran kay 540 wala ang reklamo. Mangutana kay ko base ni kulang ba na naon base ni page nga blurred. Wala man. Sali ko tong sa ka-print ag kani ambot lang anig maayo ni masaligan ba kay ani. Nindot to Canon aw kan mo to sa Epson. Epson. Nung ginagamit yun sa mga opisina Epson. Kani kay murag pa balay-balay ra mo na. Uy, yung day mga print gay asa ni mo ipanghatod. Tatad ko na te Ingrid. Gamit kayo Sakto gid ang kuan ni Ate Ingrid. Naabot tag yung Mabot ang panahon na magamit yun. Ako mga customer print na estudyante man kasagaran nursing, di ba kasi klaran din. Ano nga naman ka-print mo mga kuan panday, mga kuan driver, buing siya. Jay hatod pa day og sila ra day mo pick up. Uy, ingan na kayo ni ka-print, kaya ang mga tao ron tapula na, kung sila pa yung pick up sa print kapoy na, ilarang ka ba kung silang buhaton, mag-send sa file, di magulat ra sila silanggit, ihatod ra sila. Ikaw pa magatid-hatod jagladyo. Presyo. Basta dili na raman ko area nga diyan ako matod. Kutob raman ko sa Bagunog, sa Bagdos, walking distance ra. Mura ra magdirihan tong barangay. Okay ra na. May Mababa ang bayagi. Dakuan. Dapat na ay dili pud ko. Wa shipping fee, nay bayad Ano ang gani di pwedeng mababa kay lugi ka. Oo, kay maglakaw pa ka ladyo. Namo nay minimum nga print ta patangin mo ipa-print mag minimum mo 15 ka page para pwede i-deliver. Kay kung binagsara, pick up yun. Pag binak sa pick up, Pick up pero kung ang imong kung imong gipa-print gani kay nila pa so 15, ika na. pwede hatod pero na ay bayad. Repeat ani ko. Di na pinaka-minus good sa kong print kit, tagdos ka ng diling colored nga text ba, murag tispi para ba? Ay murarag ka ng dyaryo nga mga sulat ra ba, din dili colored kit, tagdos. Bruto po. Oh, May pila na sa ordinary nga printer. ko. Ay ang dili colored kit ko, true. So go. Mo ta ka rin sa. Negisyante ka rin.
Mudak to ka no style. Grabe. Alam nga na pag dili ko, alam nga na di na ko baraton nga gaba-gabaan man punta na. Imagine na ang band paper nga short usa ka rim kay 215 ra din ang sulod kay 500 ka mo. Uy baligyan ako to tag piso. Balag itag piso to na ako ginansyado na ko daan. Di wala ko problema sa band paper ang ink na ko naon. Sakto ko na mababa. Makaginan siya pud kasaing. Sa mga estudyante nga nagkaligo. Di ba makaginan da kakaginan siya sa band paper ang saing makaginan siya pud. Siya nagdaong pang ang usa ka botilya sa Epson makaduha maka full tank, then ang usa ka full tank nga printer kay maka-print siguro estimate na ko mga 600 ka page. Usa ka box. Usa ka box. Usa ka rim ay lapas. Usa ka rim kapin. Usa ka rim kapin sa usa ka pack na band paper kapin. Kumbaga ang usa ka tibuok nga botilya sa printer nga ink kay maka-print siya siguro og mga duha og tunga ka rim nga band paper. Buta na to mga 1250 pages sa botilya. Di mag-stack na kag daghang ink malitra ta. Din ka na Dawat makasweldo sa 1250 Facebook. pages. Ginansyado na ang band paper na no. Gawas na kay. Gawa nilabot band paper na. Ayun na lang mo na band paper of tag piso na kay tubo ulit. Ginansyado na nakatabang pa. May kwarta. Kurente po, apil lang kwintang kurente. Oo, kay mo taas po ng bill nimo kay sige man kuan gamit po ng kurente. 30 watts sa mga Epson. Gamay. 30 watts. Gamay ra day. Oh. Kani kay murag taas ni murag 60 man ata ni. Mura. Murag nga pero wala ra gid ka 200 ang printer mo. Gamay ra kay ni power supply oy mura ra ni charger cellphone. Oh. Yan ang oras nagiye kasi kag digi kag sayo unsa ni oras oh. Ug magikan ko alas 9. Gis alauna. Ay alas 10, alas 11. Sigurado alas 12 na ka mabot dito. Mga alas 2. Diyan mag-prepare pa. Mag-prepare mo kaon pa mag-kuan pa. Ug kakuyan ko di ko motunga dito. Mo di ba kailangan na kay kuha na. Tudlo ra na. Kanina naman yato event nga. Hindi ka bot dito. Nga ka. Wa ka naibawan. Sunod ra ka kanang itik ug asa ang leader ato kasunod-sunod para ka. Dili, nakoy classmate. Nakoy classmate taga nalagit nga classmate sad mi usa ka buok nag full size sayo si San. Nako pulis. Classmate nako pag grade 12. Ana mo ta na ka. Ug mo atin to siya mo pala ra ko. Dia. Pasutso na. Pag init ka. Pag inom tinligo na ka. Nagijang kon ka bulim-bulim na. Mo nagpajama nimo pa no. Dili oy. Narit ko ni. Asa raman tong mga pajama ni Papa. Tantang na virus ka lagi. Computer. Sa computer. Ibungkag na sa. Patakang matumba na muna. Imura mo kung di ba. Kira na oy di mo siya mukhaon sa kay. Ang mga tunok na yan. Wala naudtuhan na. Magalasutso na. Pagkaw na gimke. Miso. Pagkaw na gawin. Kaya namalit ka gahapon. Hala, mabilin kinunta ni. Hello. Ito pala. Sa kilid. Importante na rin. Isa Kaya trabaho. ko ginana. Kalimutan ito. Nah, mabilin na yan. May mong vacuum nga gamay pa kay pwede may mong blower. O pa sulod ra. Sulod ra. Hindi na to oy, makahigop ng tubugaw mo no. Ginagmay. Katong pinalit ni ate pa. Ano na picture. Imo ding gida pa gi. Mag-order na lang sa Shopee ka ng parang kanang pang pwede blower pwede ikuan iba na may Ay nanagi. gamay anak ko pressure. Pwede gani na ako electric panok suga anak. Di ba katong blower nga pinalit ni ate siya ding gida. Wala pa. Ipadala lang to para magamit ni ja. Naglisod na gini sa bit-bit imo nang Ay kami rayda, hinato na mo makanto mi. Yung cartridge niya oh. Susog na pala gini ink lagi. Matroubleshoot tong tanak ko ni testing tanak ko bagsuay kung pwede ba maayo nga ako ra kay basin sa system ro. Ni palitan ni mo ging. Hindi ko man sana ko ink ko pwede mahalag gini gyud ni mo. Mahal gini. Ug mga sul madawat ni nang sweldo sa Facebook ang i-Gcash nimo then Tagaan ko pamalit. nimo para ani o para sa usa. We. Para palit og ink kanang prinkat. Basta masweldo to nang nas Facebook. Huwag puta na lagi ito. Hanap sa ni baka kay mo Papa ko imong why kinina. Kini wa ni. May problema sa bakso. Hindi na pundo na sa katong salaanan og hugaw. Lahi man ang cartridge ani. Di man pare, di ba to tubil-tubil man to? Kani kibalay baya.
O ilang ituhod, basig nga na yung makuan. Ay ituhod. Ito ka siguro na. Nganong puti po yung Johang gipili. Dapat din na dito puti no. Ala, ang HP puti man jud kasagaran HP. Nami murag pink. Sabot, ubuang. Ulit printer na pink ko yun. Naa, pero katong murag Asa na yung siksik? Siksik sa bag kasi pa magkilit. Kaya ang puti manggod mang dilaw madugay. Ay, sige, istorya. Utro po na ba kang nagpili, anak? Oh, sige, sa to. Ay, sa maguba ng... Real, okay, sige. Kainta ni ba? Murag gid ko gyagit tadi magbakay niya sa tubangan sa ibol ga. Speakers bit. Bit pag karton, bit pag manubila. Itsura na ko ani sa kay bus ba. So ano ko? Pagbag ko no, din bitbita na. Matanaw ko. Ano man yun? Ana. Kung sabak ni din ang bag, di man pwede ang bag nga. Ang bag sa patay. Higda ang bag, din ipatong yun na. Ay oo, din sa. Sus, gamita permi ng... Higda. Di ba? Ibag sa pagbitbita ng karton, mutan ako kung si porma ni mo maglakaw. Ana, ipatong ni mo. Ana. O, di ba? Kaya kayo? Okay, Kali kayo. dito ni si Lalong. Pagka oras ko para tangal. Maglakaw ba? Kanang wallet gi. Inag maglakaw. Nang inagbag na nimo dabit. Magbitbit na nung kan ikuan sa mutanaw ko. May peke ng wallet gi, sudi mo na sa imong bagi. Maxim na lang ko. Unsa? Maxim. Si Trabaho Maxim. wili ba motor. Kanay mong wallet ba, sudi lang kinasabaw kay maliban Bisod lagi kayo na ko pa ito nagud. Dagan kay kag bitbiton din maliban niya kan mahug niya na. Nga na. Diyan magbitbit na ng karton. Mahug na. Susgi. Kuha nang nagitong tungtong ni mo diya kabasig madahilog din ma. Kuha ni slain ba. So nag-paper bag na gamay. Kasi lalo. Kana pwede. Pwede mo yung tagilid. Ana, tagilid ana. Mo man ni problema printera na on makagaw man ni ink. Oh, kana pwede na. Bita ng bata. Mo na imong tigumanag ing. Tiguman. Hindi lang kayo magkasweldo ko harang i-Gcash ni mo. Gan ra man ni ma. Oh. Ito. Ay, wala na isulod na Isulod. Kani sa mo Pagka tinggaan na po na printera kay wa may sulod. pag inom maging gi. Da ko bit pero puros manggaw problema. Kao na kao. Kung kaway na magtubig. Diyan pag inom maging Di lang yan. Hindi sa siguro na ko ipatuyo ka na printer, tidagan na ba kinahanglan sa eskwelahan. Una ko sana ko ang consigned sa eskwelahan, mga sobra may ako ikuan sa printer. Na ba mo kayo madagilot dito? Kana ang kuan mo, minay. Ang charon. Alarm? Palat ba ko? Ba't ka nasiti ko rin tayo sinito? Lagi suso na gi. Sutso na oy. Pagkakanikan. Ang sarap po nang gibitay-bitay na nang ijahang kuan. Airpods no? Mawa na pud na. Sayang magbeng. Dili mahalon, agkato maning mahalon na po, pero dali na malubat. Di man yung basta-basta kay pilit kaayo. Hindi kami nung gatas. Sige mabilin. Paano kayo mabilin to si mong karto? Mga salamin ni mo yan. Nalit ko gapon pang kuwan. Pang ride. Tara. Gamit pa. Gamit. Ako murot man. Okay na ay. Asang likuran ang dre mo ma? Ang likuran ang topi-topi ba asa? Magbalik ka. Balik lagi ko. Sunod tuig. Sunod tuig pa ko balik ma. Ako na trikin mo pagbalik. Basta na extra muli lagi ko din. Dili ko kapasali goodbye kay na mo klase Sabado. Na klase Sabado jud. Pwede siguro ka nang wala gibuhat nga wala ini importante buhaton ni goma klase Sabado uli. Kaya papa ni mo. Balik ko Domingo kadlawon pa no. Pwede pa. Pag wala gi ko ibuhat tinana ba kay uli ko goma klase Sabado din balik ko kadlawon sa Ano? Domingo. Nandala mo sa bisikleta. Oh, Isa ko nang ibalik siya.
Yan iba. Bitbita na kipagtato habang Di na di agamit din. Di na di kagamit. Ako ang sayop man na. Ano naman na di bubugkusi ang kanak siya para mabit-bit. Bubuwa ko di bukusan ako. Hindi ka na yung jacket mo, mag-bisig ka lang, may pwedeng ko lang eh. Ganda man nila. Ikot na si mo ang bag ng jacket. Oh. Katuloy mo yung cellphone, yung kuhan. Laptop. Dili ang tagbo. Wallet mo, maliban ka na ha. Uli-uli Ang as sapatos lula ako ni gi. Jilin, ha? Huwag na kay time ba, uli-uli as lula kay. Okay naman ni Camping, Papa. ha? Yes. Kami ni Papa, magatuat ko raman mi. Nahagi na yung eskwela. Unya na ng uyap-uyap. Kabuang kanan. Paulahin lang na. Sila ko sa taong to. Ang masayang yato dari sa sakyanan. Kasi Mingkoy. Mingkoy! Nagtago na si Mingkoy, kaya nakasabot na nga. Larga na karaman. Robert na nagsubi ha. Ay, pula ka wale. Patay, nasabit na sa lambre. Yung lambre gani makasamad. Doon siya kita so. Tapan ko tulis. Patong na tayo patong. Yan, ipatong ba? Patong dia. Maliban ka, mahulog na oh. Ano mo? Ana ni mantik gi. Mahulog ba? Kaya pa yung jacket, mo na lang yan oh. Ikot ba? Hindi ka mag-ikot dito. Yukot dia si mo ang bag. Ikot sa imong bag na. Ikot diri sa bag oh. Julas. Sa katong putong-putong nga tinigulang ba na? Yan pa, ikot. Pwede mo na papangunan mo. Pwede mo na ikot. Binambagi. Kunyara yung likon. Diyan rin nagnanay bus. Lawa pa. Tingala sila. Kada uli ani balik na may dalapit mo sa may gipuy ani house. Ito, pag ilang tatlo dito. Tingala. Sila magkagadag nobila kada kumbuwag. Salan. Asa man ni mo ipo, sarong mahalin. Din na ni marketplace nga mga pambike radyo. Pisa dito dagan tayo. Ber! Wow! Bye-bye. Pagamping ha. Asa lang. Bye-bye na, camping ha. Amping. Okay ang tablet. Ito makalimtan. Manas liyan, mingaw na pod. Ayaw ba? Musikas, tala-tala. Mula mo dyan na nga. Pakuratan. Mao na ta, kaya rong makasugod na kadanas ng trabaho. Wala makipasahiro ron, kini matimbalik. Wakay pa sa iyo do. Wala kayo ron, oy. Tayo to, kayo na to sa conference sa Yayusi alauna. Siyempre, Daya? pa, sa eskwelahan. Mga nyo, student, tanan na nyo, student, first year, mga first year ba? Oh. Na sila conference dito sa katong atbang sa itong Yossi ganang high school base atbang. Adto dito sila sa Tiguman kay ikuha na kun si pambuhaton, asa sila. Class 2 sa launa mo to nagdali. Sakto po to kaya makapahuay pa nag-abot kay Loy kay nag-abot dito sa Lakaw. Kaya oras ni kasunso. Ning tago mo na siya, siya nagpakita paglarga si Jang Kuya Gian. Pangita gitawag ka sa kaming koy wala kang kita sa. Asa mo kagikan? Di siya gusto makitang bijaan na po, duwa na siya kadua. Nara ba iring dito sa ilang boarding house?
Nga na. Wala to sa mingkoy pag lakaw na giyan. Ning tago. Sago ka? Gitik-gitik din, gitik-gitik, gitik-gitik, gitik-gitik.